as Filipinos, I think we should all be ambassadors of our beautiful country. And yun ang ginagawa namin linggo-linggo sa programang Amazing Earth. Pinapakita natin kung gaano kaganda ang ating mga lugar dito sa Pilipinas. Giangko ni Kapuso Primetime King Dingdong Dantes nga duha sa ilang dream destination sa Dantes family ang Africa ug Iceland. Buot yang masuroy ang naasing nasod kauban ang iyang pamilya. Apan dinhi sa atong nasod, Palawan ang iyang maingong topmost favorite nga tourist destination. Happy birthday, Barbie Forteza! Mapasalamaton si Kapuso Primetime Princess Barbie Forteza sa padayong nag-abot-abot ng mga Kapuso project niya labi na karong tuiga. Gipasalamatan usab niya ang iyang mga fans nga walay puas ang suporta hangtod karon sa tanan niyang proyekto. What's up, madlang Kapuso? Kapuso star Julian San Jose mibalik sa noontime show sa It's Showtime isip usa sa mga hurado sa tawag ng tanghalan. Malipayon niyang na-meet ang iyang nakakontra kaniadto sa usa ka kids singing contest. Ikaw na ba ang The Voice Generations champion sa atong nasod? Padayon ang audition sa The Voice Generation sa mga coach nga sila Stel, Chito, Bilo ug Asia's Limited star Julian San Jose. Busa mga Kapuso, audition na!